Mga pare, pare. Ano mga luto kitang kuan? Ayan, sambot. Turo ko sa inyo kan mura gab recipe ni kanang sambot mo na. Ang kay puanta. Adi bagang magic siram. Ina siyempre kay puan. Ta Bicolano kita kay puan. Takal ng lada. No. Fancy sa dito sa. Lada. Luya. Yan. Bawang, sibuyas. Siyempre, yung pagali ang kan laurel. Mga kan pinaka-swerte. Ayan o. Ito na, tamagiriwag-wag muna kami din. Porque na sana ha. Mga na, tada man kita pang gatong. Magaputol kitang kahoy. Lato na ha. Da man kay kami pambakal gas kaya magakawi kami nga na. Naman sa nabaga sabulo dun. Sige na, mag time lapse ko na kita. Okay na, magagisang ko na kita no. Gisang tang una ka ding mga Ricardo no. Ay butang ko na ka dito sa puro. Magagisang na kita. Siyempre, para magisa, butang tang na. Ano mo? Maubos pa. Siyempre, luya. Sibuyas, bawang, lada. Tapos ibutang tananing manok. Tapos bigyan nga sangkot sa baba. Sangkot sa mga perang minuto, siguro mga 2 angal daw, no? Ang pagsangkot sa nikan, mga 2 angal daw. Gago! Ano ka?
So, o din na baga, so resulta no niluto ko, no? Ayan. Yan, simpleng pwedeng pangpulutan, pwedeng pangpanira, kan mga purpose ni kan. Di paglingwa na aram mo na, di baga, kung makakalimutan yan. Tapos, shoutout pa lang kay, kay Mary Rose Vlog, no? Sige na. Salamat.